Ito pa mas dalto ni mo tay. Lagi liso-liso na gimo radyo. Na mawa na. Mawa ka dyan ang istasyon ron. Liso-liso na. Lubag-lubag na. Mekaniko dia Ang naong ni Bibi tay ka na mix ni Kinkin ug ni Gail. Na? A few moments later. Wa. Maglaag agamang batang gamati to. Mura lagi agi mong kilay be kay mura lagi kinuha na. Kiniladyan. Kiniladyan katon. Kiniladyan man ay mga bata. Ha? Kinudlit. Mura lagi batangan og eyebrow. Mura lagi batangan og eyebrow. Yung mga batang gamay. Batangan man og eyebrow no. Oh, batang agay bro. Lagta ron, lagta. Lakaw tiles na nairon. Nagmeron is Mother Earth. Ang kabiyo ka buwak guys na. Wow, very nice ka flowers. Magic rose. May sarambutan na. Ay ka, ang sarambutan. Ikag na po yung sarambutan guys na alam may arba di kazo ni pangharbisan na nagtangad kita na muna na may daltoy hindi aga mong anino. Wow, orang ka nice kazo more magic rose nice kazo magic rose na nanami. Palagi ka. Paconton siya. Naka pa mas dalto ni mo tay. Mag-iling nung zon. Karon pa man. Hala. Wa pa ni mo ko, wa pa. Kasi nang nadzon. Karon pa kitas bibig matso nagdudod. Tuwad naman gani. Lor. Karon pa kitas bibig kuan. Lakaw na gani. Abat na gani. Patang mo. Tanawa gyud santi lang uma. Gitungugan man just nung zon. Katawan pa. Lima ka to eh. Oo. Ano ko Pura na naong? Sagol. Mix. Ano? Murag na mo gail tay. Ano? Gamay pas gail. Bueno. Ano? Ay, galan Na mix. tay. Kuan tay na mix. Lagi liso-liso na gimo radyo. Na mawa na. Mawa ka dyan ang istasyon ron. Liso-liso na. Lubag-lubag na. Mekaniko dia Ang naong ni Bibi tay ka na mix ni Kinkin ug ni Gail. Na? Ano? Wala pa ilang manghun. Anak ni ko ini. Naganaila di Ano hapon. na anak ni gilap ta na pag mo radyo. Ganda ng kamuta ka dyan. Ano naman imo naglubag. Liso lingin. Lubag-lubag ni dyan. Liso-liso. Alam, ibalhig istasyon be. Oo. Mekaniko dia ni mata. Ala tayo na liso jud tay ikano di motor niya tay. Nanawa. Kagi liso na kulyong. Lubag-lubag nagrad yung katay. Oo. Manilam lagi. Tanaw pa dyan nung zon. Tiga gatay la di nalagyan na mao karat lagi na ron. Ang tita Nawa na. na ganit tingog ko. Patitiin ng hawid. Bataan. Oy, ganun nanguma na. Nanguma. Hadlok Tinga mahagdo. ka. Katuntun. Dai. Di magpahigda na. Gusto rin si Ira naglingkod. Ana. Tuwa na lagi makapkapit sa kamot tinga sa yung zon. Kita kag matso be. Nagkuhan. Do dyan to ha. Arang kamatso no. Pero tali ba pa manika? Gamay. Wala naglawa pag sa mamali na. Gamay. Para maiksi. Maiksi. Maron be. Maron ako nagwakwak sa Mama Ali be. Nadi pa. Gamay ra. Bisis Mama Ali. Panglimpyo na rin. Na Mama Ali. Na mamisita ni mo. Limpyo na, ugubot liter. Hanggang naman. Nga mo dun na.
Dalton. Tahu na na. Negara. Cara mag-isab. Pamaskin-kin natin ko ini. Bay, gilantan. Ate. Gilantan gapon. Giwa pa siguro mo ipik ang tambaw. Oh. Tira. Atas balay dong. Ni atong balay dong wala mga nga. Alam mo punit. Na. Ayo satu, pakai peligi. Dalton. Darang na magkos na mesa. Naglibog na sila kay Lai nagurus bay na. Tingnan sa kada ka namang tao. Sisi palingi. Hala. Mira ba sila itong tulo pirmi? Dalton. Hihi. Dili na ka na nanay. Iuy. Kanay kadawag din mo, magsalita man lang mo. Dalton. Nay, agrad yung tatay dyan kapan. Liso-liso ni dyan, wala nang tatay katuog. Ala ka, mo gibalhin ang istasyon Dalton. Diyan, Hala, nilaptag radio. Mo gilatan. Liso-liso, bali-bali pikas. Nangitag duaan ang isa. Nangitag duaan. Nga dyan duwang gagmay na hindi dyan ilabog. Gusto siguro palitan na truck. Nabi, tiyam-tiyam. Di mati magpas ato magsaging. Kita ba dyan ganing kawan si Queen eh? Kaya na Kala maka. ajaw na nay. Ajaw na Queen eh nay. Kau Gabriel tau na. Agad mo po, dumula ka talong ajaw. Dalton. Nakain na nakabuon. Aray. Lima pa ko ay. Ano yung mga nay? 5 pa di ay. Dalton, mga ko. Ano nay? Ano nay? Nananawa mo nay, nananawa. Nay. Ano? Nanay. Ano ko na kada saging. Na, nung ako nung pagka nagsagi pa daw ni Jola, pala doon na may kag. Iangkep na ni iangkep. Iangkep. Matay na git-giban sa ganyan. Kip ka sa mong abaga. Ungo ra ba na? Ungo katon. Dalton. Ay. Bye-bye. Nababay na. Bye-bye. Bisaan na. Bye-bye. Nasaan? Kagaraan ka, Aju. Bye-bye. Makalingaw na na ino. Kamingaw na. A few moments later. Sa Miss Plaza, guys. Ang laag Miss Dalton. Ay, hapon na. Uy, na langgam, bin. Naghanang langgam to, ah. Uy, na mga langgam, guys, na. Kita mo sa mga langgam. Ay! Ay, sa mga langgam. Ala, mga Chinese madja. Chinese madja na sila, guys. Mga insect na yung mga madjahan, eh. Hindi sila tanawin, ah. Ito may nag-date to. Ginoo ko mrosip tabangan. Kita mo puta danig. Chinese Maya. Nice ka jo. Nindot ka jo kahapon nun, guys. To. Lag mi dari, guys. Kana mis puti, mis nanay. Ara mis plaza lingkod-lingkod. Ano dari, guys, kay wala waras. Apo naman. Dari. Ino. Mi dari tambay-tambajan, dami dari lingkod-lingkod si Dalton. Malingkuranan man dari. May mga lingkuranan dari plaza Alicia. Ija lagi ako ano ni jang danggan na, birahan lagi ni jang danggan. Katlan kasi mundanggan be. Patuan kasi mundanggan be. Oh, naman yung bilahon man yung danggan lagi. Ha? Kataw. Ano yung Christmas tree? Ayan, guys na.
September naman, hapit na nila tauran. Tauran na nila dani puhon. Bare months naman, so tauran na nila dani, hapit na. Ang bebe namin, ngagamantoy. Ang katong-katunyan, ang katong-katunyan. Tong-katong-katong, ang bibing gamantoy. Ton-ton-ton, na aga, ton-ton-ton-ton-ton. Ningaw, asla sa tikim nito si Papa Gabriel. Ito ay buhat si Papa Gabriel, guys. Naguna-una sa panglabas mga dikulor. Masanina, kayo ugma ako mga labas mga puti, mga uniforms, mga kuyas. Manang turno kada Sunday, mo janihang turno, guys, mo labas mga uniforms, mga bata. Dari sa Miss Dalton, pahangin sa Milari. Dari guys kayo ay aliwaros, kameras Dalton mag-aliwaros karon. Dalton no. Bitoy bird na, mga bird. Tutong ko ang malanggam, guys. Ngita na sila kahagpan siguro sa gabi. Anahan sila sa tower na. Uy, naging blurred magkalit. Anahan sila sa tower, guys, na naidaghan pang langgam siguro na tower na. Kaya to tower dos bay ito to aron daghana ka jug langgam na nagmahapon nga lansidang kasagaran. Series bus padung sa Ubay. Shout out sa tanan taga Ubay. Oy, may pasahero gamay usara man kabuok. Nay daghan langgam na guys na. Kidikid. Pati langgam gud gari guys, Aris Plaza magpudo. Mana ang health center sa Alicia. Uy, na may dugad to be. Namida niya suro dyan kada December, guys. Kaya naghana danig kuan pang taod nga Christmas lights. Nanay mga pang taod daning lights, Christmas lights. Biho guys, terus panoramic karena panoramic mana dia kereg laman kereg lemah kamut pas madu na ni kamut guys kung kereg naman. Clap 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 your hands, clap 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 clap. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap. Close, open, close, open, close, open, close, open, close, open, close, open. Guys, sa flowers. Uy, uy, ano, nice pink. Wow, color pink. Dahan ka? Dahan ka? Color? Color pink. Dahan gabi? Daga pagkunitan. Wala na po na. Nakalo. Nakay, mag-ipo. Ay! No, no. Pwede kanan. Pwede kanan. Hindi man ito makaon. Wala. Kaya nga makaon na. Taon sa makaon. No. Mahak ng buwak sa munisipyo. Ang tanggal to ng buwak sa munisipyo. Hala. Ang buwak ng mubi. Kapag Gabriel, si Tikimyat. Masila kita na mo. Masila kita. Kapag Gabriel. Wag jud sila kita na mo, guys. Wag jud kita sila sa Papa Gabriel. Gakas bi, gakas. Gakas. Gakas naman si Jana. Gakas, gakas niya, gakas. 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 Lag pa more. Lag pa more. Wag na lag. Wag na lag. Wag na lag. Lagan. Nami. Lag pa mo, lag. Nansa. Ano naman na pangan-pangan mo? Oh.
Ikaw si? Lagi tahapon na. Ano naman na kay bangan-bangan, mura naman barangan. Ikaw si Mang Kipuing. Ikaw si Mang Kipuing day. Si Mang Kipuing kuno siya guys. Tahanan ng liguon kaya po na. Yan na, batang gamay, kurabit na.